Mayong adlaw na usab mga igsoon ko diha ni Kristo. Ani nga usab kita sa lang higayon sa pagpaambit sa pagtulun-an sa atong simbahan isip mga Katoliko. Karong adlaw atong ipaambit kaninyo ang gidili ba sa kapanahonan sa mga Kristiyanos ang pagkaon og dugo. Ato kining o tingkayon o ato ang tagaan og maayong pagtagad kung kining sugo nga naa sa basahon ni Moses ato pa ba kining tamdan sa atong kapanahonan sa ato ang kapanahonan isip mga Kristiyanos. Diha sa atong balaang Biblia mga igsoon sa Book of Leviticus atong makita nga gihingpit ang pagbawal sa pagkaon og dugo. Ug gani kini atong mabasa diha sa Leviticus chapter 17 verse 10. Mao kini nga gidili diha sa atong balaang Biblia mga igsoon. Leviticus chapter 17 verse 10. Og kon may Israelita o langyaw nga nagpuyo tipon kanila nga mukaon og bisan unsa nga dugo, makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa katawhan sa Dios. Og diha sa verse 11 atong ipadayon mga igsoon, kay ang kinabuhi ana sa dugo og gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapas sa sala alang sa inyong kinabuhi diha sa halaran. Kay ang dugo man ingon nga tinubdan sa kinabuhi ang makapapapas sa sala. Dinhi mga igsoon gitin-aw sa basahon ni propeta Moses nga gihingpit ang pagbawal sa Dios ang pagkaon og kining gitawag og dugo. Apan ato pa ba kining isipon nga gibawal ba sab kini dinhi sa atong panahon sa Kristiyano? Ato kining himay-himayon, ato ang tagaan og insaktong panabot kung hangtod ba karon kini nagpabilin nga gibawal or gidili diha sa ato ang balaang Biblia. Atong timan-an mga igsoon nga sa panahon sa Old Testament adunay duha ka gitawag nga pundok sa tao na kung sa diin na convert ngadto sa Kristiyanidad. Mao kini ang gitawag og mga Hudiyo ug kining gitawag og mga Hintil. Kining mga Hudiyo nga isip sumusunod nga nagatuo sa ilahang pangulo nga mao si Moses, nagatamod ni ining mga batas o balaod nga gibawal ang pagkaon og dugo. Og kini usab kining gitawag og Hintil, wala kini kabahin diha sa maong batas o balaod ni propeta Moses. Gani na converted sila kining duha ka pundok ngadto sa gitawag og Kristyanismo. Ato kining tagaan og lanom nga pagsabot dihi sa balang Biblia kung gipadayon ba kini ang pagsugo ug pagbawal sa pagkaon og kining gitawag og dugo. Ato ang unang basahon mga igsoon ang Lucas kapitulo 16 bersikulo 16 nga naghisgot nga ang katapusan sa maong sugo diha lamang taliwala sa ulahi nga gitawag og propeta nga mao si San Juan. Ato kining basahon mga igsoon sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 16 mga igsoon. Mao kini ang atong mabasa. Ang balaod ni Moses ug ang mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga magbubunyag. So kadidto niadto gisangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios og nakigbisog ang tagsa-tagsa katawo sa pagsulod niini. Kini gitanha gi bansay o gipaklaro sa tuang ebanghelista nga mao si
San Lucas nga mismo si Juan Bautista nagpakita nga sa mga ulahi nga mga propeta nga gipadala sa Dios, na kung sa diin pinaagi niya gihingpit ang mga kasuguan diha sa maong Old Testament o gihingpit dinhi sa atong kapanahonan sa mga Kristiyanos. O gani ato ang balikan ang katong gitawag og duha ka pundok nga na-converted into Christianity, kining gitawag og mga Hudiyo o kining mga Hintil. Ato kanang mabasa mga igsoon diha sa Acts chapter 21 verse 25 mga igsoon. 21 verse 25. Mao kini ang ato ang mabasa mga igsoon. Apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtotoo, amo na silang gisulatan mahitungod sa among hukom nga kinahanglan nga dili sila mangaon og bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios o sa bisan unsang dugo o bisan unsang mananap nga tinuok og sa paglikay sa lawayong pagpakinghilawas. Dinhi sa sulat ni sa mga buhat sa mga apostoles nga giklaro nga gitambagan o gitagaan og mga instructions ang kining mga Hudiyo nga kung sa diin na converted into Christianity nga ilahang gitagaan og respetar ang pagdili sa pagkaon og kining gitawag og dugo mga igsoon. Dinhi klaro nga wala gihingpit o wala gihingpit ang pagbawal sa kinatibuk-an ang dili pagkaon og dugo, kung apan atong hinumduman nga gitagaan lamang og partikular nga pundok sa tao nga kung sa diin nagpabilin ang maong gitawag og pagrespeto sa maong balaod nga gihatag ni Propeta Moises. Ug kini wala kini nagsumpaki ay ug wala kini nagsumpaki sa tuang balaang Biblia mga igsoon. Apan unsa man ang sulat o panudlo sa tuang balang Biblia, kung kining gitawag og pagkaon o dugo mao ba kini ang basihan aron kita matawag og mahugaw diha atubangan sa tuang Ginoo. Ato ang basahon ang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Roma, kapitulo 14 bersikulo 20 hangtod 21, nga gihisgutan dinhi nga ang tanang pagkaon o binuhat sa Dios gilimpyuhan na kini. Roma kapitulo 14 bersikulo 20 hangtod 21. O kini ang tuang mabasa mga igsoon. Ayaw gub-a ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon, mahimong kanon ang tanang pagkaon, apan sayop ang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Dinhi mga igsoon, diklaro ni San Pablo nga ang tanan gilimpyuhan sa Dios, apan kung kini adunay mga tinuuhan nga nagabawal o na wala nagakaon niini, dili nato kini hatagan og dalan aron kini makapahugaw sa ila. Ato ang tagaan og respetar nga kung sa diin aron sila dili makaangin ngadto nga mahisumpamak ngadto sa kalautan. Wala kini gipakita nga sa atong kapanahonan nga mga Kristiyanos gibawal sa hingpit, apan gipakita lamang nga adunay mga partikular nga mga sumusunod nga kung sa diin nagpadayon ang ilahang paghatag o pagsunod sa maong mga kasuguan. Iklaro ni San Pablo nga wala o gilimpyuhan na ang tanang klaseng pagkaon nga binuhat o ginama sa tuang Dios. Ug laing kapitulo bersikulo sa Biblia mga igsoon, diha gyapon sa samang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Korinto. Unang Korinto
Kapitulo 10 bersikulo 25 mga igsoon. Unang Korinto Kapitulo 10 bersikulo 25. Mao kini ang atoang mabasa. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karni nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kini giklaro usab ni San Pablo ngadto sa mga taga Korinto. Kay kining mga taga Korinto nahibalo kita nga adunay kadaghanan nga gitawag og mga hintil nga nagatamod o nagakaon niining partikular nga gidili sa mga Hudiyo. Apan wala kini gibawalan ni San Pablo sa pagdili sa pagkaon niini, apan gitugot niya, gipasidan-an niya nga mamahimo ninyong kanon ang tanang anaa nga gibaligya diha sa gitawag nga baligyaanan. Ug kini klaro sa atong panabot nga dili na to isipon nga hukman ang atoang isig katawo nga kumukaon niining partikular nga dugo nga ginatawag nakahugaw na kini, apan mali o wala kana diha sa pagtulon ang simbahan, sa pagtulon-an sa Biblia na sa atoang kapanahonan karon wala kini gihingpit nga gidili sa atoang mga forefathers nga gitawag diha sa atong simbahan. Lain usab mga igsoon nga diha sa basahon ni San Pablo ngadto sa mga taga Hebrews nga ang tanang butang gibag-o na sa Dios. Diha mabasa nato sa Hebreo Kapitulo 9 bersikulo 10 nga ang tanan nga mga butang o lakip na niana ang atong mga pagkaon gilimpyuhan o gibag-o na sa tuang Dios nga Amahan. Kay klaro og tataw diha sa basahon sa mga Hebrews chapter 7 verse 18 nga ang karaan nga balaod o kasuguan sa panahon ni Propeta Moses aduna nay kabag-uhan sa atong kapanahonan karon isip mga Kristiyanos. Atong mabasa diha sa Hebreo chapter 7 verse 18 nga ang tanan nga karaan nga mga kasuguan gibag-o na diha pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Og diha sa Acts chapter 7 verse 6 to 9 nga ang Ginoo naghugas o naglimpyo sa tanang butang, lakip na ni ana labi na ang atoang mga pagkaon nga kung gitawag nga sa Old Testament nga gibawal, apan sa atong bag-ong kasuguan sa panahon sa mga Kristiyanos ang tanan gihinluan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay klaro og tataw sa gipadayag sa ato ang Ginoong Hesukristo nga ang mosulod sa baba dili kini makahugaw sa tawo, apan ang mogawas sa baba maoy makaklaro nga makahugaw sa ato ang isig katawo. Mabasa nato diha sa Gospel of Mark chapter 7 verse 15 nga ang mosulod sa baba sa tawo dili kini makahugaw sa hingpit, apan ang mogawas sa baba sa tawo mao kini ang makahingpit nga makahugaw sa atong isig kaingon o sa atong isig katawo. Kaya ang pagkaon nga mosulod sa baba moderitso man sa maong padulngan, apan ang mugawas sa baba mao kini klaro nga makadaot o makasakit o makahatag o kahugaw ngadto sa ubang tao. Mabasa nato diha sa Gospel of Mark chapter 7 verse 19 ug diha sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 8 mga igsoon gihatag ang paghimangno ni San Lucas nga kauna ang tanang kung unsa ang idulot kaninyo kung kamo muadto o musangyaw sa maong ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Dawata o kauna kung unsa ang idulot kaninyo. Kini klaro mga igsoon nga wala gihatag og specific nga paghimangno ni San Lucas nga wala o gidili ang maong pagkaon sa dugo, apan iyahang general ang pagsabot o ang mensahe nga kauna o dawata o kauna ninyo kung unsa ang idulot kaninyo. Kini general o lakip na ang tanan pagkaon.
i-consider ang tanang pagkaon nga limpyo kung kini gipasalamatan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa unang Korinto, sulat ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 27 mga igsoon, nga kihatag usab dinhi nga kaon kamo kung unsa ang idulot kaninyo, o wala kini usab nga gihatag og specific nga butang nga gibawal o gidili ang maong gitawag og dugo, apan ang gihisgutan dinhi nga dawata og kan-a kung unsa ang ilang ikahalad kaninyo. Wala kini nagpasabot nga gidili ang maong pagkaon sa dugo, apan kung unsa ang ihatag kini pagadawaton sa way pagbalibad o sa walay pag-complain sa atong pagkatao. Kay ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo wala kini nagpamatuod nga sa pagkaon sa ilimnon lamang, apan kini nagpamatuod diha sa pagkamatarong sa usa ka tawo. Mabasa nato diha sa Book of Hebrews chapter 13 verse 9 nga ang gingharian sa Dios wala nagadayag diha sa pagkaon o sa ilimnon lamang, kundi ang pagkamatarong diha sa iyahang atubangan. Diha usab sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma kapitulo 14 bersikulo 17 nga dili, it's not about sa pagkaon o sa ilimnon ang iyahang gingharian, kundi ang pagkamatarong sa usa ka tawo nga nagtamod o nagabuhat diha sa hingpit nga pagkabubuton gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Ana lang mga igsoon ang akong ipaambit ka sa pagkakaron ug manghinaot ko sa sunod higayon aduna pa kitay taas nga panahon sa pagpaambit ug sa paghatag kaninyo og dugang mga pagtulun-an isip mga membro diha sa atong simbahang Katoliko nga padayon gihapon kita sa pagpaabot sa pagpaambit kung unsa man ang pagtulun-an sa simbahan, dili kini gibuhat aron lang sa iyahang pagkasiya o sa iyahang pagkaugalingon, kundi gibuhat kini sa simbahan kay tungod mao kana ang pagtulun-an isip mga Kristiyanos nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang salamat ug sa sunod higayon ayong adlaw kanatong tanan.